shopping abot ka. Patay ka. Boss, nilihok. Oy, unsa na trabaho ninyo? Pusila na. Ako'y bahala, boss. Tol, ako man na igsoon. Imo din na ison. Mga airset mo. Boss, unsa yung nabuhaton? Ang una buhaton ninyo, mangita mo players. Unsa nga klase nga player? Kanang mga walay kwarta, kay padulaon na to sa Squid Game Season 25. Kaya boss, kay daghang aming silingan nga mapalautaw. God. Sige na, panglakaw na mo. Sige, boss. Malakaw na, be. Ya, unsaan naman ato na giwa naman tay kwarta-kwarta ya ay. Gali dong no. May lag na iswerte maabot ron. Unta ya para nanatay kwarta. Kinsa man ka? Kabalo ko nga namoblima mo sa kwarta. Ya, mo na jud akong ingon na swerte. Unsa na ato boss? Dali ra. Igo ra mo magdula. Makakwarta mo. Kaniya, mo impiltaan eh. Unsa man nga dula boss? Mauni ang Squid Game Season 25. Makakwarta po na boss. 1 million ang prize ani. Ug mo enter ka sa dula. Aw, kana. Wapil mi ana. Sige, magkita na ta sa binyo. Unya, unsaon naman tunato atong utang? Di na po ito mabayran kay sugarol kay kang dako. Lang, kanang kwarta, makita raman na. Ang sugal dili. Kinsa man ni? Boss, unsay tuyo? Kwarta inyong problema. Ayaw mo kabalaka. Oh, tanawa lang. Narang kwarta ni Dol na. Unsa man na boss? Manghatag kag kwarta? Kapamilyar mo og dula nga Squid Game. Ay tama, makakwarta gini mi ana. Milyon ang premyo ana no. Lang, impas atong utang. Apil na mi ana, boss. Kabalo na mis mekanik ana. Sige. Magkita na ta sa binyo. Kinsa man ka? Pamilyar ka sa dula nga Squid Game. Pamilyar kay ko ana. Mo nang makakwarta. Gusto ka maapil ug makakwarta? Sa dili gusto makakwarta. Papil ako ana. Magkita ra ta sa venue niya. Boss, naan ang mga player. Okay, magsugod na ta. Ya, unsa din ni dula ay ya, dadala man lagi pusil. Ayos si Banhad ya. Pamino sa mekanik. Usa mechanics, Brad? Mga bugo, mechanics ba katong mga yuhay og truck? Utro po kang bugo. Mechanics ba? Maunang rules. Ang inyong utang bayarin na. Ya, wala ko kasabot ani ba. Stop dance niya. Ulok. Ayaw si lihok ma. Maulok ka ron. Boss, nilihok. Oy, unsa na trabaho ninyo? Pusila na. Ako'y bahala, boss. Player 1 eliminated. Wa nang isa. Namatay na. Ako manghod pag yun. Brad, wa tay mahimuan ni kinang warta ta. Ayaw mo lihok para di mo mga matay. Uy, ikaw ay lihok diha kay wa patay anak. Ang inyong utang bayarin na. Ay, akong shopping abot ka. Patay ka. Ay nilihok na ba daw? Pusila. Ako'y bahala, boss. Lang. Itulak ng isa para kita'y mabilin ba? Ako'y bahala nilang. Ang inyong utang bayarin na. Anong imamang giduol? Ingon ko itulak ra. Patay ko lang. Pusila, dali! Ako'y bahala boss. Lang! Kiligay! Ang inyong utang bayarin na. Nga naman imong gipusil? Alangan, nilihok man siya. Tol? Ako man na igsoon! Imo din na ison. Mga airset mo!